Maayong good morning sa inyong tanan. Tung mga niaging mga adlaw ug karon, kasagari ang atong pagbasa naghisgot mahitungod niining pag-ayo o pagpahawa o mga daotang espiritu diha sa tao. Two things ang mabantayan nato niining mga pangtabua. Number one, kasagari maayo si Jesus, adun yun din nga ang pagtuo sa giayo or sa mga tao. Ikaduha, di-emphasize po din ha ang authority ni Jesus among this evil o diha sa pag-ayo. Buot pasabot ni ini nga sa tanang mga ministry ni Jesus Christ, naa ang partnership sa tao o niya. Ang relationship, kung ato siyang sabton pagmaayo, it's all about the relationship sa tao o sa Ginoo. According to Saint Augustine, God cannot save us without us. That is why kinahanglan ang pagtuo sa tao kung iya kini ayuhon. Ang naka-unique lang yun sa atong ebanghelyo karon kay ang mga paralitiko, ang kini paralitiko nga gi-mention dinhi, wala nag-mention nga tungod sa pagtuo sa paralitiko, naayo siya. Mumuni na kayo ni. Naayo siya tungod sa pagtuo sa ubang mga tao na nagdala niya dito ka, Jesus. Na makaingon ka ba nga, halano, ang Ginoo mutabang gidiay sa mga tao kung katumaw tawhana gitabangan sa iyang kasilinganan o kaigsuunan nga dugon sa Ginoo ang iyang gikinahanglan. O itong naing hospital, naing masakit, hindi ta na paminawan sa dilang piliampo na ka. Na maayos siya tungod kay dunay nagampo. O lang, tatoy mga writer ba na ang title sa iyang libro, Where is God When It Hurts? Alam, magkapangutahan na ka sa Ginoo kung asa siya sa panahon nga di na nimo masabtan ang life. Pero di-paraphrase ang mga question ba, Where is the church when it hurts? Kinsa maning church nga gi-mention din ni kita, maning bahay, katawan. Kung atong i-translate, asa man mo itong panahon na nasakitan ang atong igsuon? Asa man mo itong panahon na doon natin silingan na nagkinahanglan? Siguro panahon karon nga pamalandungan nato, especially ning panahon sa COVID, kung unsa ang atong gibuhat para sa ubang mga tao aron nga makadawat usab sila sa grasya nga ilang gikinahanglan. Hanglets, always remember nga ang pag-ayo ni Jesus magsumikat yun sa iyang relasyon nato. Dunay partnership, dunay participation. Hinaot nga kini nga tong ebanghelyo, magpahinumdum ka nato kanunay nga ang Ginoo tag-iya sa atong kinabuhi. He is a healing God. O ang tanan natong panginahanglan, atong madawat kung ang tanan atong isubmit ngadto kaniya, but kinahanglan na apitay participation. Ang pagtuo, it is not all about waiting God to do something para sa atua, but it's all about doing our initiative nga kabuto ng atong mga pangandoy kinuyugan sa grasya sa Dios. Panalanginan unta kita sa Ginoo.